Hi guys! Welcome to my YouTube channel! So kung wala pa mo nakapag-subscribe sa akong YouTube channel, please like, share, and subscribe and hit the notification bell para ma-notify mo sa tanan na ko mga video nga umaabot. So guys, for today's video guys, magluto ta og sayote with tinapa. So duhara ni siya ka ingredients pero sure ko, for sure jud ko guys, lamian kaayo ni siya nga sudan. Healthy pa, di ba? Kay medyo mahal man atong mga pamaliton karon, so maggulay ta. Then mutanga na tog tinapa, di ba? Pamahaw na to ni dang paniudto na kay ato man ang ibalon sa trabahoan ang uban ani. Og nay masobra. For sure na siguro may masobra kay ako may isa mukaon ani, di ba? So, karon guys, ato nang gipanitan na nga to ang sayote. Isa ra ka buk ni sayote siya, medium size ra ni siya kay isa ra man pud ka lata nga tinapa or sardinas atong ibutang. So, atong ibutang nga sardinas is medyo halang ni siya kay tigwang naman lagi kunot ta. So, maghalang-halang kunot ta, di ba? Halang nga tinapa atong gamiton. So, before nato i-slice na nga to ang sayotes, ato sa ni siyang hugasan guys. Pasensya naman sa akong lababo ha. Medyo daghan jud kong hugason ron kay wala mo agas ang tubig no. So iniga-agas sa tubig na ato yun na siyang panghugasan. So nagtambak akong hugason karong adlaw. Kay naghuwat sa tubig. So nahugasan na nato ng atong sayote. Andam na ni siya ato ang sliceon. So sliceon nato ni siya og nipis gamay. Pero pinaslanting para dagko gyapon tan-awon kay maot kay tan-awon tong mga ginagmay-gagmay nga pagka-slice, di ba? And murag dali ra pud siya lata kung atorang gagmayon kaayo. So maot po ning gulay nga overcook pagkaluto. Lami itong medyo half cook ra kay crunchy gapon kan una to. And then matud pa nila napay nutrients nga makuha nato sa gulay, di ba? Kung half cook lang daw kay kung lata na wala na ilami kanon mo na pasaw sa baboy. Uy, pasaw sa baboy. Di ta magsayang-sayang og pagkaon ron guys. Di ta magpasaw-pasaw sa baboy kay kinamahalan ng mga pagkaon ron. So pag human nato slice sa ato ang sayotes, ato na pud andamo ng ato ang panakot. So naatay garlic or ahos. Ahos ra ang atong lamas karon kay dili man available lang ato ang sibuyas. So wako kabantay guys nga wala naman dai ko sibuyas, ahos man dai kinadaghanan og luya. So ahos atong gibutang atong sang gisahoning ahos, slightly brown na siya. So at iniguman ana atong ibutang ang atong sayotes o atong gulay pag human atong gisa sa atong ahos. So ato po nang stir fry ang atong gulay. Then after ana pag sugkay nato diha sa atong gulay, atong butang nga gamayng tubig para pahumok sa ato ang gulay. So before nato tabunan na siya, aton siya ng timplahan daan kay para ang atong timpla sa ato ang niluto musurop sa ato ang gulay, di ba? Lami man kayo kung inig paak nimo sa atong gulay, matagamtam nimo ang kalami sa ato ang mga gipang sagol. So atong sukayo na, so walang kamatayang magic sarap og oyster sauce ang ako ang ka-partner dire sa pagluto. Lami man jud kaayo kan una guys og naa si magic sarap og oyster sauce, ambot na laman bisag duha ra na ka ingredients guys ang imong lutoon. Isus Ginoo ko basta nay magic sarap og oyster sauce kinalamian jud imong luto, promise. So wayan pa na ninyo. So after ana ato na siyang takuban no, di ba? Pag human nato na medyo nalata-lata na ato ang gulay, atong ibutang ang atong tinapa or sardinas. Di ba? Lami kayo ibudbud nato. Ihurot nato na. Unya, karon man laging mga Pinoy ang naandan man gyud labi na og diri sa Bohol, ang naandan is ang lata sa tinapa, butang nga gamay tubig og ibuubo sa atong niluto, di ba? Tipid ta. Sayang magud pud tong sauce niya guys kung dili nato mabutang sa ato ang niluto, di ba? After na atong sugkayon gamay kay para ma-incorporate or masagol ang ato ang tinapa sa ato ang gulay. So after nato masagol ana, ato na siyang takuban o, di ba? Lami kay tan-awon natong tinapa with gulay. Takuban nato, so ato na siyang pabukalon kariyo mga pila ka minuto, and then inighuman ang nagbukal niya, ato na siyang abrihan. For sure luto na siya. Pila na may kinabuhi sa gulay guys, no? 'Di ba? So ato na siyang butangan gamay nga spring onion or sibuyas dinahunan kay pangpalami sa lasa. Lami man gid kaayo po ni sibuyas dinahunan, no? Maka pa-excite sa atong kalawasan.
Charot. Bitaw. So, hindi ko man nato anang sugkay kay di man nato napalataon ang atong sibuyas dinahunan. Ato na lang haon or atong i-plating. So, charot, plating nga. Tinapara man na gulay. Pero, uy, ay mo kumpiyansa guys. Lami kayo ni siya. Isag tinapag gulay ranib. Promise, bisag sulayan pa ninyo na sa inyong balay, kinalamian yun ni siya. Daghan kung luto, mahurot ani in town, oy. Sus, daghan baka po kung luto na salen. Bitaw, bahaw na po na tong kanon guys. Pero, lami kaayo ni kay labi nagbagong luto ni atong tinapa o gulay. Di ba? Lami kaayo ang expression sa inyong inahan. Di ba? So, hindi ko man ana, ato na siyang ibutang sa atong lamisa ug ato nang kuhaon to ato ang bahaw kay ato na ipare sa ato ang gulay sa atong bahaw, no? 'Di ba? Ako sana siyang gihipos to akong stand sa akong cellphone kay mura gwa man mahipos sa akong bana na gabi Nagamit-gamit siya nagtanaw-tanaw siya video onya. Di ara akong bahaw. Oh, lami kayo gaso-aso pagid kayo akong gulay nga niluto, guys. Nga tikap-tikap na jud ko aning panahon na. So, ato na nang i-plaster ang ato ang pagkaon og atong tubig kay for sure mangita jud ang tubig kay halang-halang ba ni ato ang gisagol sa atong gulay, no? So, lamig yun na kaayo, di ba? So, nagsugod na. Sugod na tagkaon, guys. Kinalamian gini siya. So, enjoy mo, guys, ha? Enjoy mo tanaw sa ako ang pagkaon-kaon diri repita nagaladok ko sa ako ang laway diri guys kay kinalamian man gyud nga to ang giluto karon. So stay tuned to ang inyong inahan napasok kay excited kayo mo kaon huyo pa sa good na in town oy o kana huip oh wow. So enjoy eating with me. Sige guys, mga onta guys, tara na. So, anag yung panahon na guys, ginoo ko, lami na kayo akong purma kay nahuman na jud kog kaon sa ako ang pamahaw. So, inom na tag tubig kay medyo halang gid ay gid ang atong sardinas, no? Na manang mainom gid tag daghang tubig. So, maghipos ako sa ako ang kinanan. Pero naaman lagi tay nasalin nga atong sudan nga atong giluto. Ato na siyang isud sa Tupperware. Kay ato na siyang dadon sa atong trabahoan kay atong bawnon. So, wala naman tay kanon, palitan lang tay kanon dito sa karinderya o na naman tayo sudan. So, fights na, libre na kayo itong paniud to, ani guys, no? So, salamat sa inyong paglantaw, uban ka nako, ug salamat sa uban ninyo sa akong pamahaw, hantod sa paniud to. Salamat, daghan kayong salamat inyo guys, and this is your Mommy Bisaya saying that, bahalag pobre, basta kay hilas. Bye guys!